cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years, cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Gisaulog ron sa simbahan ang pista sa usa sa mga nag-una nga naghimo niining kinabuhi sa pagkamunghi, si San Antonio Abad or Abot, Saint Anthony Abot. Usa ni siya ka modelo sa pagsunod sa pulong sa Ginoo, labi na gyud sa sugo sa Ginoo nga ibaligya ang tanan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug sunod kanako. Mao nay iyang gibuhat ug nakahatag siya dako kayong tabang aron mas mulambo ang atong pagtuong Katoliko ug daghan nga makasasala nga mabalik ngadto sa Ginoo. Uban kaniya atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, atong iampo ang conversion of sinners. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulusol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluhii kami. Ginoo, kaluhii kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhii kami. Kristo kaluhii kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluhii kami. Ginoo kaluhii kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghatag ka kang San Antonio nga abad, nga mag-alagad siya kanimo didto sa kamingawan, human sa usa ka katingalahan nga pag-usab sa kinabuhi. Itugot kanamo nga tungod sa iyang pangaliya diha sa pagdumili namo sa among kaugalingon, higugmaon ikaw namo kanunay labaw sa tanan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Miingon si Samuel kang Saul, "Igo na, sultihan ko ikaw sa giingon kanako sa Ginoo kagabii." Og miingon si Saul, "Sige, sultihi ako." Og miingon si Samuel, "Bisag miila ka sa imong kaiwit, gipili ka sa Ginoo ingon nga hari sa mga banay sa Israel. Gisugo ka sa Ginoo pagpatay sa mga makasasala nga mao ang mga Amalikanhon. Apan nganong wala mo man tumana ang sugo sa Ginoo? Nganong nagpahimulos ka man hinuon sa mga butang nga gipamiyaan sa mga kaaway ug sa ingon gibuhat mo ang dautan sa atubangan sa Ginoo?" Mitubag si Saul kang Samuel, "Gituman ko ang sugo sa Ginoo ug nabihag ko si Agag, ang hari sa mga Amalikanhon, ug gipamatay ko ang mga Amalikanhon. Apan ang akong mga sakop nanguha sa mga butang sa kaaway aron ihalad sa Ginoo nga imong Dios dinhi sa Gilgal.
Gikuha nila ang mga karniro, mga baka, ug ang labing maayong mga butang nga angay unta laglagon. Si Samuel miingon, mas kaymutan ba sa Ginoo ang mga gasa ug ang mga halad mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Timan-i nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad mananap sa sunugon ug ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok sa karnero. Ang pagkamasupilon sama ra sa sala sa pagdiwata ug ang pagkagahig ulo sama sa sala sa pagsimbag Dios. Kay gisalikway mo man ang kabubuton sa Ginoo, gihukasan kaniya sa imong pagkahari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kay ang imong mga halad, anaa sa kong atubangan kanunay. Wala ko magkuha og turo, gikan sa imong balay. Ni mga kanding, gikan sa imong panon. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nganong gibungat mo man ang akong mga kasuguan, o giangkon sa imong baba ang akong kasabutan. Bisan kung gitumtan mo ang pagpantun, o gilabog mo ang akong mga pulong diha sa imong luyo. Ang matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa pagbuhat nimo nining mga butanga, magpakabungol ba lamang ako? Unag-hunahuna ka ba nga sama ako kanimo? Badlungon ko ikaw diha sa pagpainumdum ko kanila sa imong atubangan. Ang magahalad ug pagdayig agig sakripisyo, gahimaya ka nako, ug kaniya nga nagalakaw sa matarong akong ipakita ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong
akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Hallelujah, hallelujah. Wikay mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaag sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ka. Usa ka higayon ni Ana nagpuasa ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag ug ang sa mga Pariseo. Ug may pipila ka mga tawo nga miadto kang Hesus ug nangutana kaniya. Nganong nagpuasa man ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug ang sa mga Pariseo, apan ang imuha wala. Mitubag si Jesus. Magpuasa ba di ay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud. Apan kun kuhaon na ang pamanhunon, anha pa sila magpuasa. Walay mo gamit og bag-ong panapton aron itapak sa gisi sa daang bisti. Kay kun buhaton niya kini, ang bag-ong panapton makagisi sa daang bisti. Ug mulabi pa kadako ang gisi. Ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa daang sudlanan nga panit. Tungod kay ang bag-ong bino makagisi sa daang sudlanan. Ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Busa kinahanglang bag-ong panit ang gamiton alang sa bag-ong bino. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, hisgutan nga si Saul ang gitudlo nga hari sa Israel sa iyang pagdala sa iyang gingharian gikasukan sa Ginoo kay sa dihang gisugo siya nga pamatyon ang iyang mga kaaway o dili sila mukuha sa mga butang nga or mga hayop sa iyang mga kaaway kung dili patyon gyud tanan ila man hinoong gipahimuslan ang ilang mga nakuha nga mga bahandi o mga kahayupan. Pero ang ilang tumong kay ilang ihalad sa Ginoo. Kay ihalad ba yan ka na mga baka, mga karnero, niya ilang gipili itong mga nindot, niya ila dayong gihalad. Ang Ginoo nasuko. Kay nga naman, ug maghalad ta og usa ka butang ngadtos Ginoo gikan sa atong sala, gikan sa atong pagsupak sa iyang sugo, di siya malipay ana. Pragod karon god, simba ka dinhi, halad ka sa Ginoo sa imong kinabuhi, pero imong gikural ang agianan sa imong silingan. Na nya pasalamat din kang nakahimo ka sa imong kural. Salamat Ginoo kay nahuman gyud ang koral. Pero imong mga silingan in taon wa nay agianan. Malipay din Ginoo ana. Dili. Or kusog kang mopalit sa atong slot dinhi. Kay ako lagi halad sa Ginoo. No. Na te baligyan slot o pabiya to mahurot ang DMC katong divine sa tinganan to. Divine Mercy and Charity para sa mga nawagtangas atop na pamay kuwang 420. Ano na hinuntay halin 2,580 na atong halin niya 420 na lay kuwang ikahapakyaon ko ng 420 malipay ko dili kana bang moingon din ka to pader ako ng hotdon ng 420
porti na kong lipaya. Nga gikan dito sa imong kita sa 5-6. Or gikan to sa kita nimo sa pagpamaligya og drogas. Or gikan to sa imong korupsyon, gikan sa panudlanan sa gobyerno nga imong gilingkuran. Ako lipay ko, pero ang Ginoo di malipay. Mao na siya. Nya kumusta man mo ron? Makalipay mo sa Ginoo. Nya giingon des Ginoo, hukasan tika sa imong pagkahari. Mo nang gitag-an na ni Propeta Samuel, mawad-an ka sa imong pagkahari. Nya ang nipuli ni Saul mao si Hari David. Muna kini si San Antonio Abad, iyang gipuy-an ang gitawag og radical ba kanang samnang radical, tinibuok yun kaayo nga pag sunod sa pulong sa Ginoo, nang murag tawgon sa nato usahay literal nga pagsunod sa Ginoo. Kana bang pag-ingon nga ibaligya ang tanan, iyag yung gibaligya. Nga iya man tong gireserbahan, naman sa igsoong babae, nga iyang gireserbahan para lang sa akong igsoon, kay nangamatay na may lang ginikanan. Para ni sa akong igsoong babae, lugar sa nas iya. Siya man mo inahog o guardian. Pagbalik niya dito, niingon man ang sugos Ginoo, kinsa tong magdaro niya magpunay glingi, dili angayan ako. Nang worry ba? Pag uli niya, gitiwas niya baligya tanan. Unya ang iya na lang igsoon, yung siya dito na lang ka sa monasterios, mga madre, murag nahimo sa tintong madre ng iyang igsoon. Pero siya ni adtos desierto, og dito siya nagpuyo, nga siya ran usa, nagampo sa Ginoo, naghalad og sakripisyo sa Ginoo, isip nothing. No? Og mao to ni sugod ang monastic life kaning mga monghe, magsige na og ampo sa Ginoo, way gawas-gawas. Kamo, sugot mo ana. Di ba wa mo mutingog. Kaya mo ingon ka, to apakoy labhanan, to apakoy kuan. Nagkakit ang mga inana. Awa man na, di man na siya ngilad. Di ginangilad. Pero ayaw yun na siya higugmaa nga mulabaw sa Ginoo. Muna sa atong ebanghelyo, gisulti diri nga ang bagong panapton dili itapak sa daan nga panapton, kay mosamot kadako ang gisi. Pasabot ang bagong kinaiya nga papuy-an ni Kristo nato, ayaw isagol sa imong daan nga kinaiya, kay mas dako ang damage. Kaya karon isimba mo, ako nagmisa sagko, unsa may kinaiya nimo karon nga sukwahi sa sugo sa Ginoo before ka ni anhi dinhi. Nya gikan ka simba, inig abot nimo sa inyo kadtong karaan nimong kinaiya, maura gyapon imong gamiton. Nya gikan ka simbahan, mas modako ang saway sa imong silingan. Kani simba man unta, wa man ba usab? Sige man untag anha ng simbahan, wa man mausab. Pari naman unta, sige man untag misa, nga sa una dikon pa man sa kong loyo ba? Okay lang tong dikon, mag-uyab-uyab. Karon pari na, gimintin pa yun. Ito, komedya na ba masa ni Brad Charles, buotan man ni Brad Charles, Reverend Charles, God. Muna mo samot ba, kanabang nagbago na kag, paras gunako, sutana na, magmisa na. Maingon gina mga sakristan, pari naman ta, saba man lang yapon. Maho mo kinaiya niya, sukad pa manas una, wapagani na mapari, mao na man na. Amo na, wa na kayo'y mutuo sa atong gibuhat dinhi. Di na mutuo. Muna ako karon, imbis sa una, mga saba kog kanapo, karon, kalima na lang. Amay
na lang na, maminus-minus ang jutay siya. Maingom na sila. Nasaba lagi to father siya. Oh, pero di na kayo napirmi. Sa una, yun. Katog yung wapan na mapari. So, animala lagi, lagi. Ano ba? Sige lang yung minus. Siging minus. Hantod yun na kuha ginatanan. Di man na madali. Di ba? Pero sige yun. Baguhag yun. Renewal. Constant renewal. Nya kung ato ning buhaton, dili man ta makabuhat nga ma-perfect kita. Pero sa matas Ginoo, ma-perfect ta. Kay nga naman, matod pa siyang saad sa atong tubag sa Salmo, sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong, kinsa man ning matarong, kanabang magsunod sa sugo sa Ginoo. Pero ang atong mga kahuyangan usahay madapsot ta, consider na sa Ginoo nga perfect. Basta wa gyud kas imong hunahuna nga modipinsa sa imong batasan nga sukwahi sa Ginoo. Ayaw dipinsahi, pangayog pasaylo. Pangayog pasaylo ba? Pag paubos. Nindot no. Dili ka kanabang patiga. Kani atong mga politicians karon nanagan og mga kanaganing posisyon. Paminawa pila ka buok nila ang mangayog pasaylo tungod sa ilang mga kakuwangan. Kanang mangayog pasaylo og muangkon nga nakatampo siya niining maong kahiwian. Mao nay butari. Kay buotan na. Pero kanang magsigig saway siyang isig ka tao, iyang isig ka nidagan, niya magsigig daig sa iyang kaugalingon, buangon na. Alagi. Adi mo to? Anong inyong makong kalagutan? Maubita nga. Niya magidaghang mga lapses sa atong nasod. Sukad pa manas una. Sukad pagkatao nako 1963, nakamatngo na kog buot 1972, kuan ako na tarong-tarong na kog pangisip hangtod ni sugod kog butar atong 1986, bato 87, umrag 86. Mount first na kong pagbutar. Hangtod karon daghan man kaing kakuwangan, daghan man kahiwian. Nakatampo man ani in one way or another ang atong mga leaders apil na punta. So mangayo tagpasaylo sa publiko, pasaylo ako nga dako kayo ang korupsyon nga nahitabo niining maong opisina, wa ko ka monitor ana. Ano na to ba? Pasaylo ako dinyo nga porting daghanang nangamatay tungod atong pinusilay agin sa mga drugs tungod kay saon man gyud nakalitan man ana sa ilo ako nga wa jud ko'y gihimo nga bisag nangapadpad tong mga atop sa Yolanda daghan tong donasyon wa man dayon mahatag kay saong nakatuog man ko damgo naman noon ko nga human na day ko nung bagyo mao to nga wagtang intawon tong mga donations nga tagpila ka inaana ba mao man naroy mga akusasyon nila sa ilo ako nga sa paydihay mga kahiwian kay naka-apil nyo ka na magsigig tulisokay mora sa nakamodes nyong balay di ba naday kusog mo angkon diha kamong mga asawa kusog mong muangkon sa inyong sala o inyo dayong unhan o kasaba inyong bana na mga buangon ra ba kayo mo kamong mga ginikanan kusog mong muangkon sa inyong sala inyo ra ba dayon ng pahiran ang inyong mga anak murag sila gisadaan kaayo kamong mga bana kusog mo muangkon sa inyong sala makasakop ra ba mo inyong asawa na ikabit dayon mo suko-suko inyo deng buwagan nya sa wapan nyo masakpi inyong asawa nga naikabit kamo day porti sa deng daghanag kinilo buangon kay ba di ba pare angkon sa iyang sayop wala mo diha di ko angkon na inangkon na ita nya ikaduha kinahanglang morisgo ba
Sulay buhat ang imong gikabalak-an nga buhaton. Sulay kuno og atras ang imong koral aron mudako ang agianan sa imong silingan. Suway lang. Kana bang karon maglison mo sila agi sa ilang lawas lang gani. Ang ilang dadon nga palitonon di naman masuod ka ng mga kabinet kay gamay kay kagihatag agianan. Atrasi kuno mga 2 meters. Nya, mao na ihatag nilang agianan. Tistingi kuno kung say mahitabo, risgo man na. Risgo ba? Risgo Ang saman. Uy. Ana. Sa una magsige magkagyaw-yaw sa imong bana kay gusto nimong buwagan kay nangabit, nya gamintin pag yus kabit. Tistingi kuno apil og higugma ang kabit. Amiga siya ba? Nya kuno sa iyang panginhanglan imong tabangan. Tistingi kuno. Risgo ba yana? Og mo na gibuhat ni Kristo. Risgo ang paghigugma sa mga taong buangon. Og gipatay gid siya. Iyag yung gipadayon. Ang resulta di ay salvation, kaluwasan, eternal life. Opening na abli ang mga ganghaan sa langit tungod sa iyang kamatayon o pagkabanhaw. Risgo, apanahimong grasya nga dako. Kay way risgo para sa Ginoo, basta mutuman tas iyang sugo, di na risgo. Unsa man na siya? Grasya. Kay ang Ginoo mao'y mubukbo og panalangin kanato. Mao na ang ato lang yung buhaton, sige lang tagsunod. Kulbaan kang mosunod, sige lang. Testing niyo, kanang ingon nga ibaligya ang tanan, niya ihatag ang halin ngadto sa kabos. Og nahadlo ka ana, paminos-minos sila gyutay, ibaligya ang tanan og ipalit og slot. Diba? Naaman taro'y bagong slot katong para sa atong mga flowers o sa atong ihatag ngadto sa prisuhan. Naamantay gibaligya nga 5,000 slots na tag 300 per slot. Para nis mga piniriso kay kada buwan maghatag man ta ditog misa o pagkaon. Mugasto ta nag mga 40,000 kada buwan. Nya kini sang atong dekorasyon kada semana, mugasto pud ta anig mga 20,000 average. Ana. Palit ko no be, baligya ng imong TV, kanang imong sakyanan, ibaligya, niya ipalit og slot. Tag 300 raman. Diyan. Tistingi. May nipalit. Nahalina na ta sa atong HJ or Heavenly Joy og 62 slots. Napay 4,938 slots. Di, nindot kayo. Bitaw no, pakpakan ato di ang namalito pakpakan. Nindot kayo ni. Mahurot pa rin ni karong si Manaha. Risguhi lang gud ni. Sana ingnon sa kus Ginoo kanang imong stipend pa der. Imo sa nang ipalit. Sobra pa. Palit jud ko. Di gini nako pasipadaan. Sige jud kong palit. Stipend. Ay kaning akong dupa-dupa do na man sa ni kwarta. Kay nigdupa ani big sira, kulikta man dayon kuha ang tagamay ana stipend mo man ay entitlement namo kami mga pare karing dia sa kong loyo pa ni stipend pero hapit na ni ug di lang gini mamatay maka stipend gini practice gini sa dupa-dupa anak ba praktisa gini arib kay para dako og agi ba di bitaw nya unsa mo nang stipends pare para among ipalit og mga kondominium, ipalit og bag-ong sakyanan, mag-ilis-ilis mig sakyanan kada 5 ka tuig. Dili oy para na gihapon sa mga kabos. Mao nang hinatagay gid ta. Risguhay gid ta og ang Ginoo mao'y mopuno sa grasya nga atong gikinahanglan. Nindog ta. Mga igsoon, si Jesus mao ang atong hinabang ug ang paglaom sa tanang katawhan. Busa, malaumon kitang mudangop sa atong panginahanglan ngadto sa Dios ug moingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa balaang katawhan sa Dios, nga manlimbasog sila sa pasalikway sa tanang dautan sa ilang kinabuhi, ug baningkamot sa pagtuman sa kabubuton sa Dios,
Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa kalinaw o kahiusahan sa atong nasod, mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kaupayan diha ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalikdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom isip mga binunyagan, mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o maghuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga ila nang madawat ang kapuno sa kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Amahan, si Jesus nga imong anak, mao ang among Ginoo ug manluluwas. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Nangawatan o Ginoo, ining among mga gasan, liman sa mundo pa, sa buhang santusan. Ining panong, ining dino, inaman sa kamot sa tao. Awit mga grasya, umasamong pangaliya, ihatag na kanamo, tulang itong amaan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkaypagmaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami nga dawaton mo unta ang mga gasa sa among pag-alagad nga among gihalad dinhi sa imong altar sa pista ni San Antonio Abad. Itugot usab nga tapos malingkawas kami sa mga makasamok nga yutan-on, himuon mo nga mabahandianon kami tungod sa paghupot kanimo lamang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos
ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo, o panabang diha sa ilang mga pangamuyo. Aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon og makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel, ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, sama ni San Antonio Abad, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya,
gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muapot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, binhi sa yuta mayngon sa langit, ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan-luwasa kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahubog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa Sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay, panagdait. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ako angay, makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lambs. Jesus, oh Jesus.
says, come and fill your lamps. Magampo kita. O Ginoo, ikaw ang naghatag kang San Antonio nga makadaog siya batok sa kagahuman sa kangitngitan. Himua nga human kami mabuhong sa imong makaayong nga mga sakramento, makadaog kami kanunay batok sa mga paghasmag sa mga kaaway. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa paglipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kaligon sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahona sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nato lang buhaton mao gyud ang pagsunod sa sugo sa Dios nga wa gid tay intensyon nga mosupak bisan gamay. So salamat sa mga misunod sa imbitasyon sa Ginoo sa namalit sa atong special slots. Gahapon ato nang gi-close ang pagpamaligya pero mudawat patag na ay mo padayon sa paghatag karong adlaw ang DMC, Divine Mercy and Charity. 3,000 to ka slots atong gipamaligya. Ang nahalin pa as of yesterday 2,580 atong pakpakan ang namalit. Napamantay mga ipunonon pa dito ug napasagtay i-claim dito sa atong mga kwarta padala basin pag masirado-sirado ni napay 420 nga kuwang 420 ka slots. Ya kini sang atong Heavenly Joy HJ 5,000 ni ka slots para ni sa atong flower decoration for the whole year ug sa atong feeding dito sa mga piniriso sa Liluan
municipal jail for the whole year. Nindot man kuning ato na lang punduhan karundaan aron tuloy-tuloy na lang ta og gamit the whole year. So nagkinahanglan tag 5,000 slots, tag 300 per slot, nahalina na tag 62 ka slots, 4,938 slots pa ang kuwang. Basin pag kutob Domingo mahumani. Sige, ato gyapong pakpakan ang namalit. So good nagpamalit. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo'y